Natuman gyud, nataw gyud ang kaluwasan dinhis kalibutan tungod sa dawat o pagsanong ni Maria o ni Jose. Kung kamo pa kaha ang naa sa dapit ni Maria o ni Jose, paminaw ninyo, madayon kaha ang kaluwasan? Kinsay mo ingon, Pader, ug ako pa to diha sa dapit ni Maria o ni Jose, madayon gyud ang kaluwasan. Taas ang kamot. Taas ba? Dili, di mo mudayon. So, daghan kaayo ang wa mo pataas, murag 99% wa mo pataas. Sa ato pa di ay yawanon giday mo. Kaya ang yawa man mo'y mo'y babag sa kaluwasan. Di giday madayon ang kaluwasan, no? Itagaan ta mog second chance. Ibutang nato ron og kamo pay naas dapit ni Jose og ni Maria. Kinsay mo ingon, madayon yun ang kaluwasan, Pader. Taas ang kamot. Nanay mo rag na convert gamay. Tuwa na lang. Tinuod na, kay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato nga mo'y gisaad sa unang pagbasa nga moabot ang hari nga maghatag og kaluwasan, hatagan niyag kalinaw, hatagan niyag hustisya, hatagan niyag kaayuhan ang mga masakiton, ang mga patay iyang banhaon. Kining maong kaluwasan wa musod sa kalibutan nga way pag-uyon sa tao. Og ang representative sa mga tao mao kining duha, si Maria og si Jose. Nya gihulagway karon dinhi sa atong ebanghelyo, giunsa nila pag-uyon ang kaluwasan. Si Maria nisugot nga magmabdos nga wa hilabtig laki. Kinsang bayhana dinhi ang mosugot nga karong inighumas misa mamabdos dayon mo. Taas ang kamot. Porting yawa agin ng mga bayhana. Di mo musugot og pamabdusan ng Espiritu Santo. Musugot dili. Isang kamot ay mga babae. Sige na, isa matiguang og mabatanon kay wa ni pili. Basta ang Ginoo mo pamabdos, way pili. Ang wa hilabtig laki mabdos. Ang sigihan sa hilabot sa laki mabdos gyapon. Si Santa Isabel nga 70 na edad, mabdos. Si Sara 90 na edad, mabdos. Niya si 14 edad nga si Maria, mabdos gyapon. Na. Kamong mga laki, ug kamo pasad naas dapit ni San Jose, nga iyang uyab, iyang pangasawunon, na mabdos bisag wa pa niya hikapa, labi na gid wa pa niya hikapa sexually. Kinsa ninyo dinhing mga lakiha nga mosugot nga ang imong asawa nga wa gyud nimo hikapa pa, kay dito ka sa abroad baron, unom ka buwan, nya pag uli nimo 3 months inside na ang imong asawa. Kinsay mosugot ana? Taas ang kamot, mga laki. Mga yawa sa day kayo mo. Gapariha lang mo. Ano man di ay, mga mabdos din na rin yung asawa iguli dito. Di mo muangkon. Di mo muangkon, no? Unya kung pagbuot na sa Ginoo, isalikway ang kabubutos Ginoo. Mao na rong ni kusog ang abortion. Abortion. Mag-average og 73 mantingali? 73 million kabata ang i-abort kada tuig sa tibuok kalibutan. Kada tuig, 73 million. Munang ni kusog sa ng same-sex union. Kaya di na gustong manganak, gusto na lang mag-sex. Mausad na nga, ning kusog ng divorce. Divorce.
Kay di ko gusto nga way lami akong kinabuhi, magbuwag ta. Mamuti una initial plano ni San Jose, makig-divorce siyang Maria, iyang buwagan. Pero ang nakanindot ni San Jose, sa dihanggi pasabot siya sa anghel, ang iyang gipatay, ang iyang personal nga gibati og iyang gisunod ang Ginoo. Mao ni ang kaluwasan. Unsaon pagka luwas aning atong parokya, di gid mo mopalit og slot. Di ba? Kay ang inyong kwarta karon, inyo yung ipalit og mga pagkaon, ipalit ninyo og kanang additional nga gadget, ipalit og bag-ong sinina kay para pang New Year. Inana og maon lang ginainas niyo munahuna, di mo makaluwas Di makaluwas. Kana yung mangutana kas Ginoo, Lord, naamang ko'y bonus unsaon man ninako. Palitig pagkaon ng mga adik dias luyos inyong balay nga gasigig standby. Nya, unsaman? Mo palit mo dili. Kana mga standby ba das inyong kilid sa inyong balay, wa gyud mga trabaho, suyo pra gyud og akyat bahay mo ibuhat. Unsaman? Palitan ninyo og pagkaon o dili? Dili? Buangon mo. Ang sa may sugo ni Kristo, pakana ang gigutom. Nya naam jud kay kwarta. Pakana. Ningog ng mga yawa. Sabi yung pakanon, magsige na lang nag-standby diha, magsige, salig lang na, magsige diha. Mao na yung mga tingog sa yawa. O tinuod pa na, dili na unta si Kristo moingon nga pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, pasudlas inyong balay ang way balay. Di na lang ta siya musulti ana. Or kung musulti man siya, iya untang pakapinan. Ingnon ta niya, pakana ang gigutom basta dili standby, paimna ang giuhaw basta dili adik, bistihi ang hubo basta dili prostitute. Iya untang pakapinan. Wa may pakapin. Ug di ta mo sunod ana, di kita mo yung mga yawanon. Ug maunay kaluwasan. Pila ka buk-adik ang nibiya sa pagkaadik tungod kay giatiman og mga taong mahigugmaon. Daghan kayo. Pila ka buk nag-standby lang, way mga trabaho. Karon mga managers na gani, karon mga businessmen na gani, tungod kay gitabangan sa mga taong naluoy nila. Di ba? Pila ka bukway balay, nga karon kontraktor na gani og balay, tungod kay giatiman sa mga taong naluoy nila, nga sila naglibod suroy lang. Daghan. Og nahimo na ni Cynthian Busco, St. Vincent Ferrer, St. Vincent de Paul, og uban pang mga santo, San Francisco de Assisi, nilang Mother Teresa of Calcutta, og daghan pa ang nagbuhat ana. Nga naman, kay sugo mas Ginoo. Muna ang katarong mulambo gyud sa iyang panahon ug ang kalinaw. Ako bita sa una, natoy mga standby sa dapit sa amo, wa pa koy assignment. Daghan man ko makuha usahay offer kana inigmisa na may mo offer, ako ding i-distribute nila. Niguli na ko sa amo, dako ana mga cake, usahay mga pan, prutas, akong ihatag, mangutana pa. Unsa man ni Dre? Nako, tabangin na yun wala lunggom or mga iro maglunggom. Napay usahay akong maagian ga suyop og kanang marijuana. Aso-aso pa ko niya. Ibinaklid na yung kamot. Ibinaklid. Niya, ighuman, muamin pa. Amin na tadri. Aso-aso ang baba. Ako lang sang paaminon. Ubay-ubay gid nila. Ang niaktibo sa kapilya, niaktibo sa simbahan, o doon nagipipila nga, nakagraduate yun. Nangausab. Hinoon. Galabi yun ang mga buangon. Pero matod pa ni Kristo, bisag usa lang ang imong balik sa Ginoo, dako kay nang kalipay didto sa langit. Ug maunay kaluwasan nga angay unta natong padayonon karon.
Kining ato mga slat-slat dinhi para na ana. Directly or indirectly. Sige, lingi ay mong tupad. Labi na nang natog, pukawa. Ing naayaw uli, basta di ka kapalit og slat. Ing naayaw uli. Nya, moingon sa nayam ko, oy, di ko kapalit ana, oy, kay i-color pa na ako sa kong buhok. Daghan na ba ning puti ra ba ani? Ing kaain lang nagkolore, kadto na lang natural ni mong buhok. Nya ang budget ana ipalit na lag slat. Uy, ako ra ba nang i-irritate sa akong naong kay mura ra ba ning luspad na ni. Asag di na lang nang mura kag kana ganing naasod lungon. Kay total tiwasono naman sa gyud ka. Ana. Basin pa di iniguli nimo dito makras ra ng motor. Nya ugma di nakakatambong kay wa na buak imong inig susi anas Ginoo dito inig tan-aw niya ang katapusan nimong gibuhat palit kag slat ditso kas langit nga naman matud pa ni Kristo asa ang inyong bahandi adto sa didto ang inyong kasing-kasing. Unsa may meaning sa slat be? Ang S sacrifice, ang L love, ang O offering, ang T treasure in heaven. Di ba? Langit dayon ka. Sa karong buntag, atong unang misa, giduol ko sa Kristan pader, wa mamisahi ang kambayog. O basig di sa niyo misahan ning sunod nga misa, ano man. Kay ang pare nga na in charge na emergency, wa kalahos. Nako hasa maron, na police station. Nako, ano wa mas ospital. Ambot buhi pa ba to ron? Kibaw. Pare na gito ha. Kamo. Di man gani mo pare. Pwede ra gid mo patyon anytime. Basta lakaw-lakaw nyo na magdapag mo lugaw, mat tapsingan sa balhabal, lagpot pang lugaw. Buak pang sus nagkaon ra bagid og taglugaw. Wa ta kasiguro di ba? Mao na kun mo simba ta, simba gyud. Na akong gipangkuan dito, na akong gipanghangyo ganiha nga irog mo adto sa unahan. Padiroy mo duty pamanggug ko padir. Nako nya sa may pasabot mo ana, mo simba kag gamay, nya duty kag dako. Unya ipadong nimo sa imong dutihanan kay nibiya jud kas misa dire kay mo duty na ka. Nya mabangga ng imong gisakyan, nya mamatay ka. Unsa may iphon sa Ginoo, unsa may tan-aw sa Ginoo, ang imong relasyon niya. Nya imo manggibiyaan siya. Di siguro gyud ka nga maimpierno. Og musimba-simba. Og sa may timaan sa musimba, maningkamot yun nga makaapil sa unang panguros. Kanang igingos pare sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, nya ang Ginoo manaka ninyo dayon. Kanang pangurusa importante kay na kay pasabot ana nakaapil kas misa. Wan aga na ikakaabot ana. Wana. Di na klarong misa imong naapilan. Gilingay imong tupad. Ina nakaabot ka sa unang panguros. Nakaabot? Congratulations. Pwede na mo mga matay. Nya, ang problema na sa daning makaabot sa unang panguros, di ka apil sa katapusang panguros. Nga naman, ighumang pangalawat, hala, lakaw dayon, ighumang pangalawat, muhapit pagkuhas lugaw. Awa sa day, wa man tiningalig sa. Magdali ba? Magdali. O pa man mahuman. O pa man manalangin nimong Ginoo, di yapon kompleto. Muna, si Maria, from womb to tomb, iyag yung sugot ang Ginoo. Gikan sa iyang taguangkan, hangtod yun lubnganan, si Maria nikuyog sa Ginoo. Si San Jose, gikan sa pagkamabdos ni Maria, hangtod namatay na lang siya, nahimog siyang bana og amahan, bana ni Maria og amahan ni Kristo. Ngilingay mong tupad, ing na unungan tika.
Sige na, awa. Nganong wa man mo nang lingi diha? Na nagtutok man mo nako, ari mo muunong nako. Klaro mga inyong mga naong. Good, dili gatan-aw, wag ginilingi be, tagaan ta mo og laing chance. Sige, lingi. Mulihok man ang inyong naong, good. Ana lingi, inaunongan tika. Ana. Sus, dindo taon ta, kung ang atong mga politisyan muunong nato, kugihan kay silang magsuroy-suroy, manglamano sa mga kamot, panahos eleksyon, halagyod, saka ng mga bukid, sud ang mga kanal-kanal, kanang mga squatter area, mukaon pang magkinamot ang mga buangon. Inig kadaog na, di na kaila nato, kawatan pagyudta. Kita pagyoy-lisod-lisoron. Ang nagtinarong mao pagyoy iakusar. Nakawatan niya silang mga kawatan mao na noy hawd kaayo, dili maunongon. Maylas panahos eleksyon, inig ka elected na purti nagyong salbahisa. Dili tanan naa say daghan nga maunongon. Lingay mong tupad ina kadtong imong gibutaran ni unong. Ingna. Ni unong. Congratulations. Basta ako na ako'y gibutaran, wa gid ni unong. Ay, Ginoo. San Jose, tabangi taon me nga maliwat ning amo mga leader kay wa na nitibugsok ng atong ekonomiya. Perti nagyong luuyan nato mga Pilipinos gikataw-an na lang tas laing nasod. Gikataw-an na lang ta. Bisan asang aspituha ma-economic, tourism o unsa pa diha, gikataw-an na lang ta. Hastang atong morality dinhi, giluod na ang mga tao sa laing nasod nato. Ini kayon, Filipinos, wow, very corrupt country. Very corrupt country. Filipinos, many drug addicts. Filipinos, liwat mo Padesiano. Butang atong naong sa placard. Mao na. Mga igsoon, bahala nag-i-accuse ta sama ni Kristo nga nagbinuang ta. Basta sa matas Ginoo, honest ta. Si San Jose, tingali, bugal-bugalan gito siya. Nangasawag mabdos ng daan. Nangasawag mabdos ng daan. Salvador del Mundo. Hilom lang San Jose. Kay kahibaw man siya nga ang Ginoo mao'y amahan ni Jesus. Usahay sa atong pagsunod ni Jesus, i-accuse ta. Bugal-bugalan ta. Pero mo gawas sa iyong kamatuoran sa bunga sa atong binuhatan. Ako sa una, suod kong seminaryo, ingnon ko, kalampos bago na, magkita ragyapos uyab. Kay magkuyog mangyapon may kaya na masimbahan. Wa man sad mabinyo, dayong sawa, di man. Manya kay nalampos mangyugos pagkapari. Napari man ko. Mao na, gamito na sa ng pagkapari, mao sila-sila ra na. Nya wa man ko nang warta. Nakita man na ninyo, ni ama na to gibubo sa parokya o sa ako mga assignment ang tanang kwartang ni sulod nako. Dauto na sad, tuom ka na. Sige, hangtod gyud ko mamatay, mao ra gyud na ila isulti. Kay si Kristo sugod sa iyang pagkatao, hangtod na lang gyud nalansang sa krus, naalang gyapon ang mga pagtamay. Pero matod pa ni Kristo, ang tao mailhan ra gyud na siyang binuhatan. Ug ang muhukom sa atong binuhatan, mao ang nasayod sa tanan, nga mao ang Ginoo. Si San Jose, hilom ra. Si Maria, hilom ra. Pero ang ilang kasing-kasing, klaro kayo. Ang Ginoo nakakita yun ilang kasing-kasing, na limpyo yun, limpyo. Last na lang lingi sa imong tupad. Na limpyo ra kag kasing-kasing. Kanang sige nimong pa-color sa imong buhok, nakalimpyo na sa imong kasing-kasing.
Kanang pagsigi nimo og tigom anang kwarta nakapalimpyo na sa imong kasing-kasing. Kanang sige nimong pangural anang imong yuta nga di gid nimo paagian bisag galisod as agianan imong silingan nakalimpyo na sa imong kasing-kasing. Ang limpyo kasing-kasing manindog. Ang hugaw panglimpyo.